Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Karong adlaw atong gisaulog ang unang adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer. Atong pakpakan si San Vicente Ferrer. Praise the Lord. Sayod kita nga daghan kay siyag gihatag nato nga mga grasya labi na dinhi sa atong parokya ug sa tibuok kalibutan. Busa atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo. Uban kaniya padayon atong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan labi na gyud ang panaghiuli na sa kumaing kabubuton niining Russia o Ukraine na mga leaders, ang ato sang mga political aspirants na nagsigig pangumpanya karon nga mahimo untang Diyos nun gyud ang ilang mga kinabuhi. Ato sang iampo ang tanan nga naghalad karon sa atong kapistahan, labi na gyud ang atong mga benefactors and donors nga namalit og mga slots, no? Nya karong adlaw sa atong mga online parishioners ato ning gihalad pahinungod pag-ampo sa mga online parishioners nato sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, Netherlands ug sa atong taga mga online parishioners nga naa sad nagpuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Cagayan Valley ug sa dinhis ato sad nga locality sa probinsya sa Sugbo, ang taga Liluan nga dili sakop sa atong parokya ug taga Compostela, Danao, Carmen ug Katmon. Nining adlaw karon unang adlaw kamo ang among online pilgrims. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa. Pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadoonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Mag-ampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy, itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya o natudluan sa pagbuhat ug maayo, magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug magdalangan ha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo,
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mingon ang Ginoo kang Moises, hala pagdaliglugsong, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan, ug nagsimba niini, ug naghalad usab silang mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo mingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong mga katawhan. Karon, pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangaliw po sa Ginoo nga iyang Dios umingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto, pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad, ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton, ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, hinumdumi kami, tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami, tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga muka ug balili. O Ginoo, hinumdumi kami, Tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila. Apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuy-puy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo,
sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, "Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang gisugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako, apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan ako nasayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinoon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios, busa unsaon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong main nga tema sa atong kapistahan karon nining ikasiyam 9th annual Feast of San Vicente Ferrer. Ang atong tema, mag-alampo ug manlalaban sa simbahan sa pagkabot sa misyon sa kahiusahan. Mag-alampo ug manlalaban sa simbahan sa pagkabot sa misyon sa kahiusahan. Ato ning gipahimuan og kaning kanta sa usa sa atong inila nga composer og interpreter nga mausay nag-compose og nag-interpret ni atong IEC nga theme song. Atong pasalamatan si Brother J.R. Librando, iyaning gihimuag kanta, inyo ning mabati unya panahon sa atong veneration of the relic ni San Vicente Ferrer
So, kuan lang de Brad, ang atong kantahon, ato lang to i-play katong music nga gi-compose o gi-interpret sa atong banggiitang composer na usasad ka kuan nato kaning kanhi seminarista. Awa pa masad maminyo basig mapari pa siya iyampo nato. Sa atong unang pagbasa, tin-aw kaayo ang kinabuhi aning mga tawo nga suod sa Ginoo, makalaom gyud ta nga mag-alampo ug manlalaban kanato aron ta mahiusa. Nisaka si Moises ngadto sa bukid sa Sinai aron pagdawat sa 10 Commandments. Unya ang mga tao dito sa ubos nagkaguliyang na nya gusto silang maghiusa, pero ang ilang paghiusa nagampo sila Dios kadtong baka na bulawan nga ilang gihimo. Karon ang Ginoo tungod siyang kasuko kading idolatry, masuko man yung Ginoo ani, kana bang musimba na taba og mga butang or mga tao labaw sa Ginoo ang atong pagtahod nila. Ang kining atong larawan, kaning larawan ni San Vicente Ferrer o kaning iyang relic, wa man na nato simbaha, ato lang nang gitahod tungod kay maunay atong point of contact ngadto sa Ginoo tungod sa ilang kabalaan. Pero duwa na nato isipa si San Vicente Ferrer nga Ginoo, point of contact tungod sa iyang kabalaan. Mausad ang nahitabo ni Moises. Si Moises nahimong point of contact, ang tawag na to na mag-alampo or intercessor, mediator sa Ginoo nga di makita og sa mga tao. Motong niingon ang amahan kay ning kuan man ning sulti mga to, ako na nang patyon silang tanan. Nya ikaw Moises, ikay akong tagaag bag-ong mga kaliwat. Unsa may gisulti ni Moises? Lord, imong patyon nga porti nimong hago og daan na nila nganhi sa desierto aron maluwas didto sa Ehipto, nga anhi nimo patyon dinhi silang tanan. Unsa may ikasulti sa mga Ehiptohanon nga way pagtuos Ginoo? Ana ba? Mura naman hinuog mas bright pa si Moises kaysa Ginoo, no? Ako bagatan-aw ako, mura naman hinuog si Moises mas maluluyon kaysa Ginoo. Nga naman, nganong nahitabo man ni nganong gipakita man is Ginoo. Nya human og sulti ni Moises nga niingon siya, ayaw lang silang patya, ako silang tabangan nga makakita og makaila nimo. Unsa may gingos Ginoo? Nakasabot siya sa gisulti ni Moises ug wa niya dayon nagpatay ang mga tao. Mas bright pa ba? Mas mahigugmaon pa? Mas maluluyon pa si Moises kaysa Ginoo? Mas maluluyon pa si San Vicente Ferrer kaysa Ginoo kay mag-alampo man? Dili na mo ipasabot. Unsa may pasabot? Si Moises nahimong witness, saksi unsa ka maluluyon ang Ginoo. Kita di kita ka maong maluoy kitang mga tao. Kung wa gyud Ginoo nga musud nato, di kita ka maong maluoy. Mao bitang nangandoy ta nga masudlan untag Ginoo ang kasing-kasing ni Presidente Putin aw sana kanang ilang head sa Russia o sa Ukraine. Masudlan untag Ginoo ilang kasing-kasing aron maluoy sila sa mga tao karon nga nagkatibulaag didto sa Ukraine, sa mga taong inosente nga nangamatay og sa mga taong inosente sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa Pilipinas, nga naapektuhan ni ining krisis sa ekonomiya tungod ni ining ilang gubat karon. Personal ra gina nilang gubat, personal nila nga mga paningkamot sa ilang kaugalingon ni epekto og bati kaayo natong tanan nga mga waylabot sa ilang lalis didto. Murabag kanang pamilya ba, banag asawa, nag-away, magsigig sinagitay, magsigig linambahay, mangabot ang tingog ngadto sa silingan. Mga buangon mo nganong iapil man ninyo inyong silingan sa inyong away. Pag linuukay mo diha nga way tingog, haron ugma ilubong na lang mo. Kanang walay tingogay ba? Ay namo pagsingsig, pesti ka,
Buto naman, siyagit naman. Kahasol ba ninyo eh? Ay nila nag-i-appeal inyong silingan. Ay nila mo pagsaba-saba diha. Hala, pagkamatay mo diha, pag dinunggabay mo diha nga way tingog. Di bitaw, ayaw na lang sad kay mahasol mo gyapong silingan, nga magdi mo ilubong, nya mangita na sa tug para lungon, nakakapoy ba sad ana eh? Pasabot unsa may kuan, unsa may buhaton, magpinasayloay, magdinawatay, dili magpinatyanay. Kamuron, wa mo magpinatyanay sa inyong balay. Ilhan ra ba na nimong patay, kaya di naman na magtingog. Buhay ga mugtok-mugtok naong dito sa inyo, nya di na magtingog. Kana, patay na na. Muna gitawag na itong mga partial death. Partial na, pero padong ginangadtos pagka-final. Kana bang di na magtingog, magkusmo dalang naong, ana, bisag imong sangpiton, di mo tingog. Kana, patay na na. Maunang patay, di mo tingog. Sangpitang patay, mo tingog di ay. Tanawa, di magmutingog ng patay. Alibuag tagpanagan. Mauna, daghan kay mga inana. Nga naman, nangamatay na ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Muna mo dangop ta ni San Vicente Ferrer kay mag-alampo siya og manlalaban kanato. Ngayon sa man paagiha nga si San Vicente Ferrer mulaban nato. Sama sa giingon ni Jesus, si Juan nga magbubunyag nagsaksi kaniya. Ingon si Jesus, wa man ko magkinahanglag saksi sa tao, pero ang akong gikinahanglan mao ang inyong pagtuo sa akong mga gibuhat. Si San Vicente Ferrer, ang iyang mga buhat nagpakita nga ang Ginoo buhi o gamhanan diha kaniya. Ang sa may mga buhat ni San Vicente Ferrer, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, pagpawagtang sa mga yawa diha sa mga tao ug sa katilingban. Ikatulo, pag-ayo sa mga masakiton. Kining mga butanga mao ni mga timaan nga naay Ginoo. Magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Di ka magsigig sangyaw sa imong mga nabuhat nya magsikag panaway adtong mga kaatbang nimos politika. Nya ikaw na lang gyoy kamao, ikaw na lang gyoy angayan. Silang tanan pulos dili angayan. Dili na mo ipagsaksis Ginoo. Yawan ona nga batasan kana bitang the love of self and the hatred of others. Imong i-look down ang uban unya ang imong kaugalingon sigihan nimong daig. Kana mga yawan ona mo na iampo nato ang ato mga candidates karon lain-lain, national ug local para ning atong elections nga di unta sila magsigig daig sa ilang kaugalingon, magsigi unta sila tan-aw sa kaayuhan sa uban ug ila untang masangyaw ang buhat sa Ginoo nga naa nila. Muna ingos Kristo, ang akong mga buhat nga gipabuhat sa akong amahan mao gid ni ang saksi nya. Si San Juan, unsam say gibuhat ni San Juan nga magbubunyag nga nagsaksi ni Hesus, nagsangyaw sa maayong balita, nag-auhag sa pagwagtang sa sala, nagbunyag siya para mawagtang ang sala, nagpapahawa sa siyang mga yawa. Okay, kanay mong tupad, lingi ako no. Na nagpapahawa kag yawa. Gira. Kay wa gani siya magpapahawag yawa, giyawaan na. Kanang wa mo papahawag yawa, giyawaan na. Oo na. Ya kita din sa atong parokya, unsa man say mga buhing saksi sa atong pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo. Hibaw mo unsa? Kana bang murabag di saksi ta ba? Aron makita nga ang Ginoo buhi. Mupalit mong slat. Oh, kay tungod ana tanawa ang atong kuan, tanawa ang atong simbahan. Igsud nimo ka, ay Ginoo. Kanindot sa imong simbahan. Nya, ug wapay namalit og slat sukad pa atong 2020. Wap amo nga nagsigig palit og slots, mahimo ka ni. Karon nakapamalit na tagyuta, nasigi na tagtrabaho diha. Dagko kay tag nabayran milyon-milyon. Naman gano'n, negative naman gano'n itag mga 7 million kapin. Kay na ay atong na-advance o acquire na nang hangyo lang sa tas mga arang-arangan nga sila usay mo bayad.
kay nagsalig lagi ta aning inyong kabuutan nga mamalit gimong slot. Mabayaran lagi na nato. Nga naman, kay naamay ni saksi, usa man ang pagsaksi, ang paghatag. Matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kinsa may kabos ang simbahan, kay ang simbahan nagsalig lang sa mga hatag, halad sa iyang mga katawhan. Kabos gyud kaayo. Wa man ni negosyo ang simbahan. Ang pari tingali magnegosyo. Pero buangon sa nang pariya kung magnegosyo siya. Ang kwarta sa simbahan nga madawat namong mga pari among ibalik mo na karon natay kahon diha para sa halad. Pwede mo diha mohulog, pwede sa dito opisina, pero dito las opisina kana diha mga binasa na. So kamong mga gustong muhalad para sa atong simbahan, unya mag-ampo sad mo na amoy mga petisyon. Kamong mga online parishioners, ihatag lang na pinaagi sa pag-text or pag-message sa atong messenger ang inyong mga pag-ampo atol ni ining pista gikan karon unang adlaw hangtod sa kapistahan Pitsa 9. Pwede ninyong magpamisa mo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Nya human halad sad mo para sa atong simbahan. Palit yung slot. Oo na kanit tiaw ra ning atong slot. Pero tungod niini makita nato ang gahom sa Ginoo. Karon daghan kaayong dili makatuo nga ang Kapilinya di Fatima sugod adtong Agosto last year hangtod karon nahuman ang maong galastuhan, natukod ang maong building nga nikustar na siyag mga 35 million kapin. Unya nakapreparar pagita para sa consecration nga ang gastuhanan sad mga 10 million kapin. So kana ron kutob sa consecration na aginas mga 46-47 million ang gasto. Imagine nya disla katuo mahitabo na tungod ra ginas pagpamalit og slots ninyong mga parishioner dinhi o mga online parishioners. Dili ba usa ni kabuhat nga Dios nun? Pila ka libo ka mga tao karon ang muanha diha sa Kapilinya ug mudawat sa grasya gikan sa pangama sa mahal nga Birhen sa Fatima. Purting daghana. Linibo ka mga tao ang muadto didto. Labi na gyud karong Pitsa 4 nga mao'y consecration, sugod sa Pitsa 3 karong Domingo hangtod sa Lunes. Grabe kayong tao dito. Kay ingon ana ang nabuhat sa atong palit-palit og slots. Nya kinisang ato dining simbahan pagkadaghas nakapahimos tungod anang mga slots, ang natagaag mga pagkaon nga pamilya nga way mga pagkaon linibosad ka pamilya ang atong gitagaan. Unya ang atong gipanagaag mga sin katong nangaguba atong udit, ang mga napa-ospital nato dinhi, ang natukuran natong mga balay, ang atong na tagaan og mga hinabang sa ilang mga lain-laing panginahanglan tungod aning atong pagsigig halad sa simbahan. Muna iampo na nato rong atong mga maghahalad kada misa ato ng pahinungdan. Nga naman ang Ginoo buhi diha sa mga tao nga nagbuhat sa buhat sa Ginoo. Ang inyong pagpalit o ang inyong paghalad nagpakita nga ang Ginoo naa ninyo. Kaya naagi nimong Ginoo makahalad gyud ka bisag wa kay hapit ihalad. Hinumdo mo atong biyuda, kadtong biyuda nga ni Simba, nya naagi Ginoo niya, duha na lang kadako ang iyang kwarta. Igpapalit to niyang pagkaon adtong adlawa og sa iyang anak. Biyuda man siya, masi trabaho. Purting lisura niya, kabus pagyud kaayo. Pero kay na may Ginoo siyang kasing-kasing, iyang gihalad ang tanan niyang kwarta ngadto sa Ginoo. Ug niingon dayon si Jesus nga nakakita niini giingnan niyang iyang mga apostoles, ang pinakadako og gihalad karon mao kining biyuda. Ngano man ang iyang tibuok kinabuhi sa kinasing-kasing gihalad niya sa Ginoo. Mao nay pagsaksi sa Ginoo. Wa sa kumingon na ang inyong tanang kwarta diha ihug das kolekta, pero inyo sang buhaton, congratulations. Oh, testing. Si San Vicente Ferrer, gibiyaan niya ang tanan.
Naglakaw-lakaw siya nga wa na siya'y balay. Wa na siya'y tinuod nga balay, wa siya magtukod og balay, wa siya magtigom og kolekta. Pero daghan kaing mga tao, libuan ka mga tao karon, minilyon na ka mga tao ang nakatagamtam sa grasyas Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Mao na si Jesus, ingong siya ang akong mga buhat, isip anak sa Dios. Kita rong nanimba din unsa man mo kamo mga online sa parishioners, anak mo sa Ginoo o dili? Kinsa din ang moangkon nga anak sa Ginoo ta sa kamot? Unsa man mong uban? Mga anak mo sa demonyo? Naagiwa mo pataas. Klaro kayo nga wa gyud kasabot pagbunyag nato. Maobitan nang magsigit amahan namo. Anak lagi tas Ginoo, giusbon ako be. Mura magway klaro to yung kasing-kasing. Kinsay mo angkon dinhi nga anak sa Ginoo, taas sa kamot. O kana. Naagiwa mo pataas. Buot mo na ko diya. Anak ko demonyo. Bala mo diya. Anak mo demonyo. Basta congratulations sa anak sa Ginoo. Unya kon anak tas Ginoo, matud pa ni Kristo, magbuhat kita sa tanang buhat sa amahan. May mudaig man nato o wala. Pero ang nindot si kuno kayo matud pa ni Kristo, siya kamo naningkamot mong daygon sa inyong isig katawo, pero wa gyud mo maningkamot nga daygon mo sa inyong amahan nga tuas langit. Sige. Honghongin na imong tupad. Ing na gidayeg ka sa atong amahan. Gidayeg ka sa atong amahan o gidayeg ka sa demonyo. Wala, paningkamutan daygon tas itong amahan. Ako, tuo man gyud ko nga kini akong pagpamaligyag slat, nya ini kadawat na ko sa slat, ako dayong ihimos mga proyekto. Tuo jud ko nga lipay gid ani ang amahan. Nya malipay sang amahan sa mupalit. Kato man mupalit og slat. Nga unsay timaan nga malipayon ang amahan nato, inigbuhat nimo sa maong buhat na ay kalipay ang imong kasing-kasing. Mubuhat gani ka nga mura kag magilty ka ba? Mura kag mauwaw nga mo padayan unya mura kag guilty kana yawan-on ang buhata. No. Pero inigbuhat nimo ana malipay kay ka, nya mura gyud limpyo kay ka imong paminaw, nya mura kag ma-relax ug maayo kana ang buhata buhat nas amahan. Nya wa pag ginipalit og slat nato dinhi nga niingon pader pag human akong palit gamahay gyud ko. Purti na kong mahay. Wa gyud. Hangtod na gutong nangamatay in taon natong namalit og slat, malipayon nga namatay, nag-smile gud kuno samtang namatay. Mao pag kuno katapusang tugon ang slat ha. Muna dunay nangamatay na ang ilang kaliwat tinud-anay nihatod dinhi og slat kay ngano man gipanugon silang ginikanan namatay. O ila ba tong lola? Hato dire. Kamo og mamatay mo, mupalit pa mo slat. Ang kanang limos ipalit. Kaysa iluga na sa imong mga kaliwat nga gibilin, arab ako'y kaila nga hapit magpinatyanay tungod sa limos sa ilang papa. Bahinon Manila, wa man kay may pagkabahin, magpinatyanay nako na. Kamo na hinoy limsan aniron. Bitaw di raman ang pagpalit kung dili ang paghigugma gyud, ang pagpasaylo o ang pagdawat sa atong isig katawo sa Dios non nga paagi. Kung ato nang buhaton ang amahan, mudayeg nato, malipay nato. Manindog ta alang sa nobina o pagampo sa katawhan. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nong gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pagampo sa nobina.
Unang adlaw. Pagampo nga mahigugma sa Dios niining nobina. Ginoo nga makagagahom sa tanan, og Dios nga walay sinugdan og katapusan. Sa kaluoy ug gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko. Sa labing dako nga pagsiga, nga tungod niini, nagtinguha siya sa dugang pangpagbudlay, kay nakaingon siya nga diutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga apostol. Nangamuyo ako kanimo, tungod sa mga panungdan niining nagadilaab nga Serafin, nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo nga langit nun, sa Dios nun mo nga gugma, aron makasalikway ako sa tanang butang nga kalibutanon, aron ikaw lamang ang pagaampuan ko, ug ikaw ang makapaangko nako sa himaya sa langit. Usa sa mga milagros. Sa lungsod sa Banyes, si Perino Hebreo, sa kalit na sakit ug nabuang. Malisod gayud ang iyang pagkabuang, kay nagapasagad na og yamyam sa mga mangilad nga pulong, batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gitahod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente Ferrer. Nahikatulog siya og diha sa iyang pagkatulog, nagpakita ang santo kaniya nga nagatambal og ditugon kaniya nga ingon ang Duke sa Britanya nga ipadala sa Santo Papa ang pagsangyaw ug pagbalaod sa pagsantos kaniya. Pagampo sa adlaw nga tanan mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban ug malilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobena. Sa matag pagampo inyong itubag, amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga kaobispuhan ug mga kaparian, kanunay nga motubo diha sa grasya sa ilang ordinasyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga anaa sa awtoridad, kanunay nga magamping sa mga tao, nga gisalig sa ilang mga kamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan, ug kaupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga hatagan na sa Dios sa walay katapusang kalipay ang mga matuuhon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Tanan, makagagahom o maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma o kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus o sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom o makaluwas nga grasya ang imong bulahan o maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaho. Ang Birhen ug si San Juan Evangelista, sa wala pa nga ni mataw ka, kanamudan siya misan, sa pagkatao mo nga bulan. Ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaho. Natao ka nga katingalan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagbuot nga gamanan. Kung nahadlok man ang impyerno, sa naong mo nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaho. Sa siyang katuig ang edad, ibuhi mo ang usa ka bata, nga nahimo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya. Kung sa matuod kining milagro, nahigala ka daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaho. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot makagagahom nga Dios nga ang gasa nga gihalad niining sakripisyo maglimpyo kanamo kanunay o maglig-on sa among kaalaot batok sa tanang dautan
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. With you. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Kini mao akong lawas nga akong gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Nining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saan nga way kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo, itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas sa tanang mga sala aron ang nasakit tungod sa sad-ang konsensya maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong iampo, pagampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa tanang kinabuhi, grasya ug gahom, nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa, panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad ni ining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa naghalad ni ining maong kapistahan karong tuiga, ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing. Ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay og kasanto sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo kami.
manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga presensya, divine presence. Ang ato lang buhaton nga ato giyong puy-an ang mga buhat sa atong amahan, isip iyatang mga anak. So atong pasalamatan ang mga tao nga ming abag nato karon, ang mga ministries, sa lektor, sa atong kantor, sa mga sakristan, ang nag-atiman, mga lay ministers, nag-atiman sa atong simbahan. So atong pasalamatan ang mga ni-offer karon nga pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Nanay Sising Tariman and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang ato karong mga pilgrims dinhi sa atong parokya, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1 nya sila si Fe o uban pang mga pilgrims, Fe Berano Sari-Sari Store Fabrication, sa ni? Awa man wala tingali ni. Tabla Multipurpose Cooperative and Mimic and Beauty Salon. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Ang ato sang mga online nga mga parishioners, ako na itong gisulti kaganiha sa international, ang atong mga kaigsuunan nga naa diha sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, Netherlands. Unya ang atong national nga mga online parishioners taga diha gapuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Og dinhi sa atong lokal sa Cebu Province, Liloan, Compostela, Danao, Carmen, and Catmon. So ato nirong ipahinungod ninyo karong adlaw kamo mga pilgrims, online o territorial pilgrims. Atong iampo sa Ginoo ang inyong mga grasyang madawat unta kanunay. Ato sang pasalamatan ang atong mga nipalit sa atong mga slots. Update sa atong SUSBF, ang atong halin as of yesterday niabot na og 4,428 slots. Atong pakpakan ang namalit niini nga sa atong DOPS 772 slots ang atong halin. Pakpak gihapon. Salamat kayo. Nya human aning atong misa adunay pagpanghalok sa relic, pero dili halok ha, hikap lang, way halok, ana lang hikap. Niya, ato na siyang himuon nga mahigugmaon, manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nagdilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trumpeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala, ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Talangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang,
ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, o San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan.